أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه التابعين وسلم تسليما كثيرا. Wabadu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagneron na tanong di man alam si Kuala Utala sabab sa ada man na oras tano ko sar tano si ko di tano di kapag na si agama tano agama Islam oriano to na gian kaya kapakilya nyo kami sa manaya paras manaya buntal na adad na kahandami adad na antapami arwar sa gian kau to akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam alalayang tanon kakinag ira amiyatay sumbutan wadam na keputulan sulangon amalian editawin at lutiman na miyaluro na gyang kautua. So ilmu yan di kanggunan. Ito mang bisa ba paso isa ko mga ulama si Ibnul Jawzi nakatiro yan na sansat ay kabaya yan na di maputul so amalian ko urian no kapatan yan na ipepat niya na gyang kautua kisabutan yan so ilmu yan. So alhamdulillah man to na ayaw to mababalo ya kipaya patamir ka no may to agasabutan namin si ko agama tano agama Islam naging kay Peter taswik al-mutaaddid ayaw to mababalo ya pangisin tano naging kaya guru tano Ustad tano miyaka pasad din sa gibaragon sa magister. Ay ito mi pangisi tano na yung kay basara ba taswik al-mutadid na kagi kamoto na ipagisimir ka aguma pumagusengar kami anto na bay buntal aging kaya taswik al-mutadid agu anto na kukuman yan nakati na ipalatan ron aging kaya microphone. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah aging kaya pagalitan wa si al-akha Abdul Jalil Osman pagaritan we sang kaya sa Matanog pagaritan we niya miya pasada mo sang kaya isa ko mga jam isa kaya ordon kaya jam ato mu'ta miya lo nino to aya mapumagusitan sa makampat naging kaya tira na at taswik mutaadidut tabakat o na tira na at taswik ul harami sisa kuan nga tira na taswik mutaadidut tabakat arayustan ay pumanairan naging tira na multi level marketing tira na MLM marketing yung kaya taswik al mutaaddid na aya paganaya miya ka usar si iyo di na miya ka imbintoron saging ayaw kita na mga Amerikano was ipagintaw sa China Oriana ini tugalin nila sa Amerika sa Ikoraguna 1917 ayaw bunta lari ustado na yung ito kumpanya pugusa si saging kaya
multi-level marketing. Kagiging kaya Arius taging kaya taswi ka mutadid na padai sa strategi. Udi na okay pagusaran o mga padagang udi na mga kumpanya para sa isaging kutuwa kapkwiran sa tao. Udi na para makadaglang uto kapusairan di na mapusa. Udi na makadaglag yung uto mimberwiran. So pagusar nila na iya okay strategi si saging kutuwa dagangan nila. Udi na kumpaniran. Ay buntala ina so kumpanya na kusa tao. Makakuha sa tao naging uto kinwera na membro na pungwap man sa udi telo na pato, udi na dua. Taman sa mga naman. Taman sa aging utamang kinwera na kup man sa lagi di na dua mano. Sa taman sa mirampay sa ikapat kalibil, udi na ama na telo kalibil, ikapat sa kanyan. Udi na adum na mabubaro, udi na adum na mapuroro. Ay importante na ad na taman aging utwa libil yan, kapag taman mo sa ikatalo kalibil, udi na ikapat ka libil. Siku pa kaasal na pada buntalaya, siku mga pada lagi de okay, strategi pag-usar ng mga padagang na ada mga pada lagi de mga kampanya ay buup ko nila na perak. Pagmimbro kon na pera kami pagmimbro ngaw. Na sku ka mambu prekarot ka mambu na imbidian na perak. Na pre-recruit siranda na langun ay imbidian na perak din na bundagangan. Na sumang ulama na sagingan na lagi din na buntal din na bun sumipak sa haramanan. Kakapre ba? Bigay ka sa perak na tatandu nila so percentage up ke kuang pamasang uta wano pa perak. Okay, naging kaya topic tanuiman to, naging kaya tira na mga kumpanya ay pag-usar niran na pumasakakiran sa product. Ito niya pagmimbrong wa. Udi na igira ako na sala ko sa membership na pumasakapan sa product. Oh, mga dagangan. Yung mga dagangan na kapag mga ititanusan na ba Udi na mga sabon. Ako tunap na mga pedinibar ato. So kena mga bulong udi na kape. Oh. Ubay mo na mga salakosan na mga kapayap na mga bangal ay barat lagi duti mga buntalan na. Udi na mga chinilas, mga sandal. Gina ni mga padabuntalan na. So gina ni iman to tapik tano. So mga padagang na pag-usar ni rananan sabab sa yung tabubay iran sang utwa ka penimus at perak ada dukor. Kato talin ada dukoron o kumpanya agusto di magmimbro kagi kenapa dinggal baka salah ko ni dipanggil bakan. So kenapa sekalian nun tanto duka we. Isa pada pernah pekasugu di nakap ke pekasugu ko mga tao sa kapeng pediran san. Lagi mo ta so mga kumpanya na pembagisiran sa mga pamamagayan. Para ipambagiran no to atigiran na pagmimbro ko nagi ikukuwang ka. Oh. Mga mamasan nagi ikukuwang ka. Mana no pa ane pambagiran no. Pambagisiran sa mga permyo upama. Agugiyang utay katlo amal kaya sabi pa ron. Kapsul sa mga tao naging utay kaya pakadagalang udina dumiyemang so crisis na so mga tao na di siya hindi mulubas sa okay to. Di siya ni makapag-umpasang lagi dia. Pikilas yan ako kita kandagang. Ugay na sumang ulama na matataayon siran sa di kepakay so kapembentugang ka kudagangan agusto kiprupaan kaon sak na banyan na rupaan. Dan na pa kayo miyatayon sa mga ulama. Amanan yan na ay sabab na para ka makakuha sa sukay. Kaya ibarat yan na saka na sukay ka. Ibarat buah. Suka yang kau pada kumpanya. Tigiran na dagangan na kain ni. Naska mambu na ibarat bu. Na pimbu bantu-bantu ke sudagangan. Sakna benian to buntal. Na benian to ibarat na pigiro kagi na miya kape ni dagangan. Dia miya kape ni pagpadan. Ugay nak na bu piro bemape ya. Ay bu empat tagro na para ka makakuasa. Sukay. Angkay rangka sukay sa mala. Na duto pa kayo mga ulama lagi duto kapangakan diga gelebak sa gelebak kakuan na pugal na kaso mga tao patagbus ang makakuasa so kaya mala so duto pa kayo mga ulama gin kaya
multi-level marketing na mga ulama ang mga muasir, mga bagu di na nga mga masayman to na midi-bidi sila nun sa ilayan. Sa ayasaba pari ustada kaya para midi-bidi ra nun sa ilayan na adna teluwa mala asaba pa kaya sabab pano. Kena uba ino sira mi bidi-bidi ba saraga kan. Kaaya sabab yan naging kaya teluwa pagalintan. Paganero naging kaya masala tiro na at-taswik al-mutaaddidu tabaqat na dini maulala ko masaw mga sahaba. Masaw pata madam. Ay nadap maulala ko pata imamo. So si imiulo na sang kaya ko ang utatiktan mo ami adin si ko 1917. Aki adnian. So baguin niya masala. Misaba pro na miya kan bidi-bidion sa ilan sa mga ulama. Ikadua akya sabi pa nun, na bida-bida so kaya tesawraon udi na kinitulad nun mga ulama. Ay berat yan upama, na susabagi ko mga ulama, na kapakaya minisi kira naging kaya masala, na kato nakaaging utaw ulama asarami panutul kaon, subuntalian, na kapakaya na pagman ako ni berat na simbakan yan, no. Berat na simbagyan so, tao. Siko ketiga na kepakan tao nunga di kepakai barato. Ada mana ulama ibarat, ami ako umako na minisyon. Na dengan yan simbaga dumiresu. Kaya siwa yan, na sumiyong doon siyang uta kumpanya. Di na miyang pedundaan. Sudah niya na ini, pita sa orpipyo di na, da niya na, piariksa hindi naging utwa, bunta lang utwa Peter o ini isi akaw. So, bukan yang bus mbaga agi yung utakon. Misabab san, namya ka bida-bida sila nun sa ilya. Kambida sa kapira kukum, udi na kapira bitet sa kukuman, agi yung utwa tao, amya ka pang pedun, udi na miya ka sungsi sa yung utwa derp, agi yung utwa tao, amat agi yung bunda lang kaun, agi yung utwa derp, udi na dan yang kasul di agi yung utwa derp, udi na masala, dan yan may leo pa mga utwa pasikot-sikot yan. Ikatalawa, kaya sabi pa nun, na bida siran, sa amanan yan na, kaya takayiful fikiyah ti mga ulama. Ay man ang utwa piyakasalan nun sa tiyaksan nun sa utwa pakasal na bidi sira nun. So mga ulama pipikairan na sira na ini taksi ko tira na dalal ay man lagi dong utwa ahinti Ini ibarat tiran sa ahinti. So man mga ulama piya haramira na yan tira na gina na di kepakai ka anna matatago na lagi din no kandermat. Anna kapribon. Anna tira na kapangakalsan So ay mana gitu mga pada mga sabi pa kaya piyatiago niro. So ay mana di ka pa kaya tigira. So mga ulama na may sababsan na du akatitimbulan siya ko pamikiran nira nun. Pag niro na tindig aya kabasiran na kapakay. Kapakay so kapangapadisan. Sanga na multi-level marketing. Beragyan so mga patsa mufti sa Masar o di na Darul Ifta sa Masar. Pipakay niyan. So meron na mufti sa Oman, ako si Ahmad Muhammad As-Saad, ako si Hisamuddin na siran, ako na mga salakaw kiran na mga ulama. Paduman na miyaloy na si Abdullah Al-Jibrin, ako sa mga salakaw kiran. Ayakon piya ka asalan nira na natigiran na lagi din na natigiran ang tuwa hinti. So kasaka kumpanya ka, na ayat tina bunta na sa kumpanya na kumino ka sa hinti nga di pakandagang di nga di pakaprerekrutan. Na suka yan nagi yung utwa ahinti pa mo. Di na bagan sang utwa galabag sa karang galabag yan Suka yan. Okay na so kaya pa kayo no mga ulama, yung nga na mga ulama may pakairon. Na nasarata kaya pakairan ba na yo? Nasarat yan. Pag ganero na da ka pamalte ko. Ginga na pam tigtan multi-level marketing na madoon so ka pamalte ko. Kapangalan. Kapanalimbut. Ada juga kapanalimbut. Kapanalimbut. Gumado man suli kapreba. Kami ko na so sabi mga tao na tigiran na ginga na lagi din na kaprebo na pipa kayo mga ulama na dum sa kaparaan ni sa kaprebo. So basta matatagunan na matanturunan na depa kayo mga ulama. Gitu ka timbali pipa kairan sa adna sarat. Ay kaya pa kairan naging utatiktan wala hidubuang hindi. Naging utahinti na ay may sasarat sa utahinti na di ka pa kayo ba pangakal ahinti. Di ka pa kayo ba palalali maging utwa ahinti. Di na banyan na prupaan sudagangan sa kanabanyan ropaan.
Ato na ini deliliran, yung utama ulama mi paker na paganero na tigira na lagi chikan yan no, mutatigtan no wakil, udi na lagi do sa sugun. Giya kumpanya, na kung may siyugu, may sumimbro niyan na makaibarat at sa siyugu iyan, agi mo ito tawa miyag mimbro rono. Makaibarat sa siyugu sa kanino kumpanya, sa kapandagang yan. Nasukayan yan. Udi nakapayab na din ang sukayan. Kaso wakil, nakapayab sukayan, nakapayab na dip sukayan. So gitu ya tigiran nih, isa buntali ano. Ikadua tigiran, na lagi de tigiran ko kapangarento. So kumpanya na sumiyag mimbro, na inrintan yan no pamaso mimbro, sa pengelebak sa mana niya na pengelebak ko kumpanya sa kapusaan yang ko mga dagangan o kumpanya na suka yan sa kanya no kumpanya. So lagi din na tigiran so mimbro. Kung ipipantag niyan siya ko, kumpanya ayah pegusar niya na multi-level market ikatelu tigiran na lagi din na naging utwa juala ama naging utwa kanggelebek sa amanan niya na paka penggelebekan kaging utwa tao sa gelebek mata tendu udi na gelebek di katawan api pa kayo sa bagi ko mga ulama aging kaya mutir unsa juala. Na so mga ulama na tigira naging kaya juala na so diung katawan na irerela oto. Yung to ama na bapiad na diung kagel-gel ko na di katawan pa nakasasapengan na irerela tigiran. Ay man na bagaon kedusa pata ini liliran na tigiran ayah pak asal ciku kapag inu dulu na kepakai. Misaba perwa tigiran naging kaya lagi di na bewe mas ala kamu tatiktan demo na wala ko masaw mga sahabah akip turu ng agusi ko masaw rasul akip turu ng Quran agu ama na rasul na di hadis na do ni mo na do bo mi alo ya ayat pamakuan na do na mi alo ya hadis abay ini sa paragi yung kaya multi level market uli na tigiran na at taswik mutaadidut tabaqat di na ni katitimbulan si ikwayamanan yan na ini dalil o mga ulama ami pa kasi sagyang kaya masala. Di talud na ustades simbugin suya mana kapgrada uri na kapsimbugo mga sabagi ko mga ulama kaaya importante tanong naging ito kapagaluya tanong si ko mga daliliran. Ikadua tin si mga ulama na haram suka pang pedun. Nagina ni kada kelang ko mga ulama mga bugu. Di daerah nanan pekaya. Pedun lagi yung utama jama al-fiqh sa Sudan. Aku yang kaya Markaz Al-Albani sa yang kaya Jordan. Aku ada mena mu'tamar al-fiqh sa Jamiat Zarqa. Aku niftaran sa haramanan. Aku yung utawa lajna aku yang lajna to daima sa Saudi. Na pitiru raman na haramanan. Aku yang si Muhammad Muhyiddin Al-Qura. Na aku si Ahmad Al-Kurdi lama na ay kabasiran na haramaya aku sudah madagal penasala ko kiran na mga ulama ay kabasiran na haram anto naman bu ini daliliran na ay katitimbilan sa ngayon ini daliliran na paganero na tiran na pagabinasenis ko kawiyagan ekanami inged sango to sabab kung yung utama nga tao na kede ansirahan sa bubaya sango to kanggelebog na kandukaw si ko kandegang. Kasi sirang susagi yung lagi dia galebak ak dibub seksis. Kaso mga di research sa tigran ay karin na tigran na so miag research sagi yung kayawan na miniram pa tigran sa ay man na 87% na di pakalaba. Aguda ba di seksis. So ay bu kuminciran na 13%. Nya kay ito upama ko. Wan. Pel. So ay man na rum sudah mikso pamikiran ng mga tao na kebinasan yan so ekte sa rin na kawiyagan no. Ingad. Pada tigiran na mga karina na madagla mga ingad ini sa pariran sabab sagi yung alalagi dia. Ikadua ini daliliran na matatago na tigiran so kadermat. Anna kadermat sagi yung kaya lagi dia iya buntal. Sabab patigiran lagi mo to tawa pagmimbro na miya cha pira uli na miya sa product ay ape pikir niyan na para makakuha sa mga membro mang buo, makapag-membro na makakuha sa mga membro na mambuo kukuha niya na mga puwenso. Naurin niya na debu miya membro niya na debu miya kuha niya na miya lapis ka niya. So man na lagi de tigran wa su ka kandir mata.
So miugal raw na dabun miya kakaswi. So ay mana tigran na buntalan na kandermat sa swat tigran so kandermat na mialu yana na ini sa paro agama Islam sa Quran amialu ya suratul Maid ayat ika 10. Ikadua tigran na adna matatag una gerar kapangakan. Giung kaya lagi na adna kapangakan. Ikatlo ada liliran na adna matag una tigran na kapangakan. Sabab ko so gingo to atawa pre-rekrut na pagkakali na gingo to mga tao niya di seminaran sa ano man yung kapangapadiran. Yan siya hindi pamakuan, yan siya hindi merakan sa para bumakapangapadiran sa gingo to kumpanya ayaw kitiyan nagutatiktan multi-level marketing. Sagira ko na din di penggiro mapakapirakan saya na debu. Ay main na debu ada kala namang pedu na debu pa ka. Debu makatamo. Debu miya kapira ko no pamako ko. Bulu tampar saporo. Ay bu pa kapira ko na subusu tampar japoro sirambu. So ay mana yan adna mataud na kapangakan. Pwede penatigira na kabunta na kapangakalon na aya kalili din akali andi da kalan sanga na kumpanya lagi din na saka membro na pipes ang aging produk na aya ke labangon ibarat bu na emya ke labangon na magatos na giung ko to magatos na ibu ke ko na 50 ay na kata yung na ibu miya labangon na 50 na giung ko to 50 on na so pedun na kinuha kumpanya kinanguta company na so pedun man ini pamamagiran sang uto mga re-recruit kay barat udina suma andeng budi andirang budi ni pumagay ay importante na giung uto mga pedun na ku nira na ako akal niran so membro iran bugal niran na giung uto membro iran pada pena ini dalil mga ulama na kapang kakanatigiran sa tamok ribet kena kagi mo tatamu ka ribet mialu itano sa miyo na ayabu languan agi yung kaya mga lagi dia oketian adna limita dunia ya mana adna limita dung uto kapungiran sa tao pagariero na so recruiter rene na romine rotman isa dinu to amya recruiter ko minuap man sa ikatlo ikadua tama sa ikatlo udi na tama sa ikapat na mapasado na so recruiter to yung uto atalo na umakapisa siran makakuha siran adna bagyo nang utamya ka recruiter na kuano ugi na siguro yan to na makarekrut na din na miya ko kakuha niya nun. Mga produkto ako tira. Okay. Then na gikalili dun. Si sanguta ikapat o din na ikalima na din buong kukuha umiya karekrut kira na tambar sa berarti na number 1 Kaya pakakuha sanguta percentage na si buso ay mana niyan na company. So ay mana niyan na yung utuwa lagi duto na gia kumpanya na kana bayran utu dukaw kaya kidu ko na sumiri rekrut. Na siya ay umpuku na gia kumpanya. Sirani peken sagi nguta dukaw gi nguta kwan. Tamo. Udi na pede pena kakanun sa tamo nang nguta tigtan mga pengakalian ay mana niyan na sudah pata membro iran sangut wala niyan ibarat tamaga tos nakin meron su 50 sa dirang katon nakyan sira nipku. Sadin ka tahu nang utawa. So ay mana membro. So kapang kakanuto sa tamu ka ribet ay ni sapar wagamatan agama Islam inali wallah ya suratul Baqarah ayat ay kamagato sa 20 wano. Pada penatigiran at nakapribon. Giyon lagi din na nakapribon. Siko sabagi nabalangon. So sabagi tira na mga kampanya pagusar sa nga multi-level marketing na mamasa ka sa product na siko Oriano Saulan miutang kay barat. Miutang ka kiran na Oriano Saulan na udi nga bidi na petik sa 1%. Udi na 2%. Ikadulan na miya kapate ko to. So na giyon to lagi dito na so tangka na pekala uman ka diga bidin na miya karere guto kapribe ayni sapar wagama Islam. Isa pa na ini dalil mga ulama sa karataanan kabeberin na haram na supupe kasugu ku tahu sa kapengpedian nun na kena ubah yang mapipikirian na dagangan. Emana kena ubah nurun yang pedeka pendagang. Kay noron yang pedeka priri karo tamambu. Kan malah ke kwan. Tingna mare karo ta ko sagi imambu. Na miya ka
miya kalala ke ko ana point so. So ema na priri karo tamamu. Kalagi du pipikir na kasakay barata wanar miriri karo kana pipikir na mamuna priri karo tamamu. Para makakwasa ko. So ema na kena ubayan tapira na giyong utuwa degangan. Giyong kutuwa tigira na kabubeluin yoro na adna degangan yung ibarata mamante na kape. Oh, apun degangan niyo di na mamante na itetanusan na kena ba na tigiran piur kaya titu entapiyo na pira. Ano mamaka rekrut na makakuha usah emang napuin sa pera kap keswir kanu mambuah pera gingan na lagi denan lagi ni tigu mga ulama amanan yan na ginga di perlu sa okay ta giyong koto mga kawaidu syar amanan ng utama mga unayan wagamatan wagama Islam ay berarti na ini sa parian na giyong koto kapriba ay manan yan na migay sa pera na pera ka mamusa pera ka pera kaswin ka na pera miriba ka upama isa sa paruto na di nga di pelubaan sa ukit mana niya nakapakain niya nabagan piya ka ukit sa dagangan kape udi na beda udi na tonono ro nakaon piya ka ukit agi ngutu atik nakikwa kena ubo ko manaretik di preba ka ayat itu na dia nindegangan na kape udi na dia nindegangan na gia pamawatay nila sa ibarat bangala dia kan di degangan. Nah ini saparanan wagama Islam ubaya mana na bangadi perlu be isa okay akap yang kasih sagi yang kotoa haram kadna mga tawa lagi din na ustad ay mana na adna diran ni pelubaan na ngotoa so haram na kepakai adiran ni pelubaan sa okay ta ay berarti yan adna mga tawa keto na abgi nawa ka ide pa mana pure na kulaw la dindegan sa marata degangan kay berarti na drago Indigan sa drag, pesa sa drag na tingin na dia ko wagi pesa sama na tingin na giyang ay drag na isa sa paro ba pesa haram ay tingin na dia kan mapesa muslim ako na dia ke pa kayo pa mo ano haram mo na pluba niyan sa kita kapakain ni nanto na iswin yan at yun ako so mo kaya ako buhin sa Kristiyan kaya ka nung pakandugan siya manan yan na Minu besa okay ta kapakaya gingutawa. So ini sa para to agama tanwa agama Islam aging utwa kapluluba ka sa okay sa kapakay aging kutowa ini sa par agama tanu agama Islam. So gina ni katitimbla sa aging kaya katero dina tindig mga ulama tanu si saging kaya masay man to. Di naging kaya masala abtiroon sa multi-level marketing udina tigiyan na at taswik mutaaddidu tabakat na ginan ilian udina ini kokomon o mga ulama ang mga muasir sa sagiyang kaya masatan man to supakan udina naging kaya diligno suara sagiyang kaya pagaritan balasan laging pagaritan mapagaging otwa kasabutan ron kap magusenyan sang epiterwa taswi ka almutadid so narak na musawir mana yan na wasiat ka ko mga pagaritan nabang sirang pengusiati ka erang kira na musarang kira nabang sirang pengusiati ka antawari pagusiat kira ugin na musarang mga pagaritan mi bubulugon mi solciranon na pangapesiranon na upama kaging kaya istorya ngayon man to na umalusod na nga to kami mimburuan iran mad no naging to lagi duriba mad no naging to lagi du kandaramat mad dalam mo naging to kapangakal mad dalam mo naging to kakang ko tamo ko kakan ko tamo ko mataw na mi bubulukan na bagian ng bidagangan awa kan oron adna pedagangan nama na ibarat na sari ka asup pagari na miseri kami tasiran sa pemakaya imutajiran na sari kana
mani sakataw berat na suli makataw pepager ya nami tasiran sa kangga magatos ngibu na ini buta diraro mapa gudu ta ke pagatwa kaserika mitumbu tumbok sena na ded na beru hadiah na mimbru kana kata su hadiah kapan mapa gudu ta gitu oke to agama tano agama Islam na pa maka sumalo sud na gitu ilainyo aging kaya pe historia kita no aging guru tano na gitu raw na masyarakat Natik ka sumibubulog. Sumibubulog na so matodon mi bulog na pamakad na pamarano na pre-recruit na ilain yo undudu na atwa gitu mialutan pengalutan na di kanuron lagi pamangapad ay na mapya na pero kaplos tado lagi nga natik nakagiya so mga ulama na nagi nga ya lagi daya na tigira na haram ligayri siko jumhuru mga ulama ama na tigira na haram ligayri ay kaya haram yan nakagigimot pa may tagudang utwa kwan kapangakal kapribo rin na kandirmat ang taon nung kakansata mo ka mga tawa di silang nakarila so gitu kaya haram yan kena uba iya na haram naging na mula wasa naging ka na say udi na nganinsan kaya haram yan naging to tigtano udi naging ta tig ileni usangan na pagkataling umarakaw na undudunan napanang ileni saya man naging to kaya pa gina ni isa pagin nga tanong naging kaya lagi de na tira na haram ligeri siko jamhuru di na mga Hanafiya so man so Hanabila na dira na ng pakambid lagi dikiran so haram ligeri agu so haram lidatihi na tarosan kad na mutamu sa ira kasama to ako sama teman ke rubutan mana rubumnya taman kaya YouTube mana mate itu nanti na inusairom no to magistira mana ya gi sumang ulama mi pero nakagyo ipmulakas ta para kasabutan sama pe nagita pipa mi pero nama na ya madna isintian ngulan sad na syarat yan aya syarat na daw nang otoka pangakan daw suka panalimut daw suka kapribo daw so kakanagot tang gitu ka kepakainya lain na lagit bu pitir na lagit bu tadi pampiran lagi away ni wakin na dagang basta lulu na umumi nga muslim ka na di nan mapya dagangan basta mata to lulu to no basta di ka pakai ayo tu ka pakairan ayo tu sa bapa pangintaw law tala kangunan tanong aging kaya mini tetabun kita no rasulullah so ilmu na ipopepata na siya mi wisa diyan ka wad na mi subra saging kaya masa inyor kami sa manayaw ket mi subraw na kurangan ron na wad mo na kaya doon pamaraut na sa kanong bimataw ron mamakaraut ay buwag kaya di keribat na solaw tala pagandud na mirano assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.